Hi po. Hi. Sobrang Hi. Ayan na po si Doktora. Okay na po. Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel. Ako na po ni si Alitz. Karon day guys, adlaw Sabado. Mao na rong adlaw nga ibalik ni Doktora. Naghuwat ko ano sa sila mo abot. Basta kay ni chat ag jang anak ang karon ko mo uli. Diya. Nagkuang ko gikan day ko limpyo sa jang kwarto, hanggang limpyo ako tro. Kaya guys, katong sa katong adlaw Webis ay Merkulis naman madadyon, hindi man ito makagawas ng dyan naman itong gilimpyuhan, nahanap kong giutuhag limpyo karon. Naglimpyo ko daan sa kuning kaon ko na, alas 11 na. Karon ako na maho kay ganihan nagkaon man kong kuan, pan. Salamat dahil sang uyab kay gihatdan kog mangga. Gikas sang uyab nang nagwantag hatulog. Ang sedalya buwad. Buwad ug kamatis. Mahota guys. Nagyaw-yaw na pug ko. Itlog. Kaya ba kung isang oras sila mabot? Excited na ko. Excited na ako makita ang doktora. Diyan ay caregiver ko, no? Grabe dito guys ba, na kayo sure ninyo. Grabe dito gahong panic attack gabi eh. Medyo galing guys, kaya naitambal nga giandam. Kaya di na dyan ko kakontrol sa kahadlok. Nervous na ako ito na. Wala akong magkarag na ko sa kahadlok, kadugayan. Nga. Chat ko sa kananay, anak sa nga mo. Ukaragay ko na upuan. Sunod-sunod, may inom sa tranquilizer kay ako kay mahadot man ko, magsunod-sunod ko, inom kay basig. Ang mga basig, maadik na ko.
Para lagi ng lipad dyan nga pagkalibaw na nga. Muli na karon. Kaya. Lahira din mong pamati guys nga ikaw ng isas bay. Bawal naman kahasuban. Kay talawan lang ko. Ang gadlaw guys, di ko ka dyan mahadlap. Pinagkagabi, mandal. Nga lang uban nga di kasabot may nag anak ko no, uira. Legit makuhaan guys, legit hindi mo makontrol. Bawa nga no? Ang gabi ara na dyan hadlo ka na ha. Ang kalit na dito guys, nakatuog na ko, ang kalit na dyan nga. Parang paspasan ng heartbeat, hindi. Mura na ko lisod o ginawa. Hindi. Kadyo galing kaya agtambal, uminom ko nga ito, nakatatawad, kalmar ako. Karoon na po disda guys, ninginganin, yung balik na ka ng ako lang isa. Katong des doktora, mo ko nagpanik attack na ito. Karoon lang din siguro ni guys, ba nga, nahadlo ko nga ako lang isa. Mabawal akong to guys, nalam ako reliever. Hindi na kukuha, hindi na ko ma-stress gani. Tilawag manggasang uyab o tamis ba? Tamis man buday. Napo kay amiga guys ba nga. Kaya di-expert siya sa Singapore. Nagchat-chat me. Grabe pa dyan ang site. Kay kuwan. Parang na ako ni mo dikta ni dyan nga mo ambak siya. Diyan. Grabe ko na po dyan heartbeat. Mura na siya ma-heart attack po. Basta mag-panic attack siya.
Excited na kung doktora magkakita. Bawon sa oras. Wato lamang guys, ug isang oras na maabot sila. Human po kog limpyo, human ako limpyo sa garden, sa kanang nay sa terrace. Atong gi ang punasan po dibuto. Ya naka-ready na tanan. Magluto na lang ako pagkaong doktora. Anong dali ko. So, nagpamahaw. Ni doktora guys. Kubasa og yang lugaw. Ja. Ubi. Puti. Ano dyan pagkain? Puti. Doktora. Naka-spine na daw ako. Tapos kanina kami aalisin. Bumili yung pasto. Umot ng 90. Hindi tatakot. Saya. Ganyan lang ako. Nagsusupidyo mo kayo. Tutup-tup-tup gano'n. Ay, kami po. Hi. Sobrang Hi. ayan na po si doktora. Okay na po. Salamat sa Diyos. At okay na po ulit. Naman balhati. Diyan guys, mga nag-caregiver. Kaya di na sa doktora pwede bidaan. Bisag pag-toothbrush na makaalalay. Kaya bisag makalit og tumba.